tunga sa simana. Diyan kita nagakatigom aron sa pagpasalamat, pagdaig, pagsimba, o pagdinasigay, pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Nakapanihapon na ba ang tanan? Sige, dito maglangay. Atong ablihan ang atong mga Bible diha sa Exodus chapter 33 verse 15. Exodus chapter 33 verse 15. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Atong basahon, Exodus 33:15. Nag-ingon diri, then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us up from here. Paliw ko sa Bisaya ni. Tara. Og si Moises mingon kaniya kung ang imong presensya dili maguban kanako, ayaw kami pabiyaa dinhi. Magampot ta. Oh, gracious and loving God, salamat kayo Lord sa laing kagabion nga gitugot nimo kanamo na pami kalig-on sa among lawas, na pami hangin nga padayon giginhawa. Salamat nga tungod sa imong kaluoy, padayon pang nagikuptan nimo ang among mga kinabuhi Ginoo. Salamat Lord usab sa imong mga pulong nga among pagkanon, pag-aambitan ining kagabion. I pray Lord nga naagad ang imong pagtandog, ang imong paghikap sa among mga kasing-kasing, sa among mga kinabuhi, Lord. Kay dili gyud magpulos kining pagwali kung wala gyud ang imong pagpamuhat pod, na mo'y maghatag kabag-uhan sa among mga kinabuhi. Salamat balang Espiritu sa imong gahom nga magatudlo kanako, magatabang kanako ug kanamong tanan magatudlo pinaagi sa imong mga pulong. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, among gisalig ang among panimbahon ng kagabion. In Jesus' name, Amen. Sige, magkapahilo na ang tanan. Ang uluhan sa atong pagtuon karon igsoon is kaning gitawag, God's presence is what matters most. Kung balikon, God's presence is what matters most. Ug sa Bisaya pa, ang presensya sa Dios maoy labing importante. Ug sumpayan na sa kinabuhi sa tao. So, ang presensya sa Dios maoy labing importante sa kinabuhi sa tao. Asa man ka, kanang magpadayon ka sa kinabuhi, o kabuto nimo ang usa ka butang, bahala og walay Ginoo. Or kanang dili ka musugot nga mupadayon na lang sa kinabuhi kung dili nimo masiguro nga naguban ang Ginoo. Kung papilion ka. Because daghan kayo mga tao karon nga nakabot gyud ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Nakaabot gyud sila sa gitawag nila goal. Nakaabot gyud sila silang padulngan, gitinguha nga destination, gitinguha nga padulngan, gitinguha nga success. Pero magpulos ba na kung wala ang Ginoo? Kaya papilion ka, asa makabot nimo ang tanan. Bahalag walay Ginoo or kanang di ka musugot nga sa matag adlaw mupadayon na lang ka nga dili nimo masiguro nga naguban ang Ginoo. Sultian mo na ko igsoon nga ang pinaka-importanting kahimtang sa tao, dili ng estado. Dili ang estado sa iyang kinabuhi o kinsa siya 5 years from now or 10 years from now. Dili usab ang katumanan sa iyang laraw. So dili na mao'y pinaka-importanting kahimtang sa tao. Kung dili sa matag adlaw, mao tong gingon sa pagpadayon sa iyang kinabuhi, ang presensya sa Dios nag-uban niya ug siya usab naa diha sa presensya sa Dios. Mao nay pinaka-importanting kahimtang sa tao. Ug napong winunaan, raise your hand. Mao ginay pinaka-importanting nga kahimtang. Kaya naman, dato ka, pobre ka,
naa kay nahuman or wala, naa kay grabing kaalam or dili kaayo grabing kaalam, bata man ka, tigulang man ka, unsa pa, sikat man ka or dili, minyo man ka or single, naa man kay balatian or wala, or naa man kay gitawag og nindot nga posisyon or wala, sultian ka nako, again, ang pinaka-importanting kahimtang sa tao is kanang naa ka diha sa presensya sa Ginoo. Amen? Now, arita balik sa passage, nag-ingon diri nga, og si Moises miingon kaniya. Ang giingnan ani is ang Dios. Because niini nga time si Moses is nag-ampo siya sa Ginoo. Nag-intercede si Moises sa mga katauhan. Ato lang niya masabtan, no? Ato nang himahimayon. Kung ang imong, mo ni ang iyang gisulti, no? Kung ang imong presensya dili mag-uban ka nako, ayaw kami pabiyaa dinhi. So nganong nakaampo man si Moses ani? Nga kung ang imong presensya, if your presence does not go with us, do not send up us from here. So ang Exodus 33, versikulo 15, si Moses nag-ampo siya sa panahon nga dunay tension. Kailan mo tension? Kanang, say bisayag tension eh. Basta na tension, na crisis, na problema, na sitwasyon nga dili nindot, na tension ba? Kung say tension na nga itabo, ang Dios is suko kayo siya sa iyong katawhan. Ani nga time. And mauni ang kanang usa sa subo kayo nga story sa journey sa mga Israelites paingon sa land, promised land. Para mas masabtan na to ni, kung balik ko na to sa Exodus chapter 19, ang mga Israelita, gikan sila sila gikan? Sa Ehipto, gikuha sila sa Ginoo, di ba? Giluwas sila sa Ginoo. Kitabok sila to, gitawag Red Sea. And then, panaw, hantod na abot sila sa gitawag tag Mount Sinai. So sa chapter 13 diri sa Exodus, maoy gitawag arrival nila dito sa Mount Sinai. And then ang Dios nagtawag kang Moses nga saka diri sa bukid. Nasa'y pagpakigsulti kang Moses. Unya iyang giingnan si Moses nga kaning mga Israelites, they are my treasured possession. So sila, they belong to me. Sila ang akong mga katauhan. Mo nagisulti sa Ginoo. And then ingon si Lord nga, they must obey the covenant. Kinahanglan nila sundon ang covenant, ang sugo sa Dios. Ang gusto ipatuman sa Dios, kinahanglan nila sundon. Mo to'y gisulti sa Dios ka Moses, dito sa Sinai, ni kanaog si Moses, unya gisultian niya ang mga katauhan. Kay si Moses man, ang nahimong mediator. Siya man ang tigpamaba. Siya ang tigpataliwala. Siya ang propeta. Siya po ang leader sa mga Israelites. Nasabtan? And then, gipasaka na po si Moses, giingnan siya sa Ginoo nga, sultii ang mga katauhan, warn them nga dili maggunit aning bukid. Aron dili sila matay. And then, kinahanglan mag-consecrate sila, maghinlo sila sa kaugalingon because on the third day, tigumon sila sa Dios dito sa tiilan sa bukid sa Sinai. Kaya ang Dios makigsulti sa iyang katauhan. Okay, nakuha ang flow. And then sa chapter 20, ang Dios mismo, kaning chapter 20 sa Exodus, nag-contain siya o kating 10 commandments o mga balaod sa Dios, di ba? Sunod-sunod na. Kabalo mo, ang Dios mismo ang nisulti ani ngadto sa mga Israelites. Tanawa, God. Chapter 20. Ang verse 1 na nagingon, and God spoke all these words. So ang Dios mismo, siya ay nakigsulti sa mga katauhan. Wala ko kabalo unsay tono ni basta kay nadungog gyud sa mga Israelita ang tingog sa Dios. Gani sa pag-istorya sa Dios adunay mga thunder,
lightning. Ug ang bukid, there was great smoke. Anya ang response sa mga Israelita is nangurog sila, nanghadlok sila. Anya ningon sila kang Moses, Moses, ikaw na lay makigsulti na mo kay dili na mo makaya ang tingog sa Dios. Mamatay niya mi. O na yung gingon, nadungog yun nila. Nangurog gani sila sa tingog sa Dios. O gipahibalo sa Dios ang iyang mga kasuguan, the 10 Commandments. Wala pa ang tablet ani, kabalo na silang daan unsay sugo sa Dios. Okay? And then, niingon si Moses, ayaw mo kahadlok. God is testing you. Aron pod kanang mabatunan ninyo ang tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Lahi man gining kanang nakadungog ra ka sa uban kung kinsa siya, di ba? Kaysa ikaw gid mismo nakadungog, stricto gid ini. Di ba? So, sila mismo nakadungog sa Dios. Grabe. Nimbawat nilang balhibo, nangurog sila, nahadlok sila. So, gitistingan sila sa Ginoo, ug aron pod magbaton sila tinuod nga kahadlok sa Dios, aron dili sila magpakasala. Mao to'y purpose. Usa sa purpose. Ug giingon ni Moses ngadto sa mga Israelita. Nadungog gud niya. Tanawan na to ha. Chapter 20, Exodus chapter 20. Saan to? Verse 18 to 20. Atong basahon. Para masabtan na to ang context ba? Nganong niabot si Moses aning kading chapter 33 nga prayer niya. Unya sa namatikdan sa mga tao ang mga dalugdog ug mga kilat ug ang tingog sa trumpeta ug nakita ang bukid nga nagaso ang mga tao nangahadlok ug nangurog ug nagtindog sa layo. Next verse. Ug sila miingon kang Moises, hulti kanamo ug mamati kami apan ayaw pasultiha ang Dios kanamo kay basin unya ug mga matay kami. Next. Si Moises miingon sa katawan, ayaw kamo kahadlok kay ang Dios mianhi aron sa pagsulay kaninyo ug aron nga ang pagkahadlok kaniya maanaa sa inyong atubangan aron dili kamo magpakasala. And then sa verse 22, jump ta. Og ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang isulti sa katawhan sa Israel. Kamo gayud nakakita nga ako nakigsulti kaninyo gikan sa langit. So see, ang Dios mismo gyud nakigsulti sa mga Israelites ani nga time. And then after that, doon na pa yung mga laing balaod nga gisgutan. And then sa chapter 24 is doon na gitawag tag confirmation sa covenant. Ang mga katawhan sa Dios ni confirm sila, ni uyon sila sa mga kasuguan sa Dios, sa mga mando sa Dios. Moningon sila sa Exodus chapter 24 verse 3 atong tanawon. Exodus chapter 24 verse 3. Og si Moises miadto og gisugilon niya sa katawhan ang tanang mga pulong sa Ginoo ug ang tanang tulumanon ug ang tanang katawhan mitubag sa usa ka tingog ug miingon ang tanang pulong nga gisulti sa Ginoo among buhaton. So dunay confirmation nila. I-confirm sila. And then tunga-tunga ani nga chapter sa 24 gitawag na pod si Moses sa Dios pasaka sa bukid. Ug dire nga time ihatag na sa Dios ang gitawag tag tablet. Dili to iPhone, dili to Apple ha, kanang bato. Tablet of stone. Ang 10 Commandments sa Ginoo. And then dunay gidugang ang Dios nga mga detalyado nga buluhaton mahitungod sa tabernacle, mahitungod sa pari, mahitungod sa gitawag tag worship system. Adunay gidugang. Pero sa wala pa ninaog si Moses, 40 days and 40 nights man siya sa Sinai. Ang mga katawhan, arita sa chapter 32. So nakita nila nga, murag dugay man, hinaog si Moses. Murag, dili, nagruto siya munaog. Murag, wala sila kabalo, naunsa na. Moto niingon ang katawhan kang aaron nga, buhati kamig Dios. Nga maoy mangulo kanamo, kanato. So dire laktod pagkasulti, nagbuhat sila og Dios, which is katong golden calf. Or Bisaya pa is
nating baka nga bulawan. Mo na ilang gibuhat. And then, while naa pa sa ibabaw si Moses sa bukid, ang Dios, of course, all-knowing ang Dios. Kita sa Dios ang mga panghitabo. Giingnan niya si Moses, nga Moses kanaog dito. Kay ang imong katawhan, nga imong gikuha, gikan sa Ehipto, nagpakasala. Kubihan, no? Pag sa chapter 19 pa, ningon si Lord, they are my people. They are my treasured possession. Pero karon ningon siya nga, Moses, ang imong katawhan, nga imong gikuha. Mura bag, ani nga tayo, mura gibatig kabidli ang Ginoo ba nga, maunay akong katawhan. Pero sukwahi man siya lang. Ang ilang pagkinabuhi, sukwahi. Sa ingon nga ako'y Diyos, ako'y hari, ako'y nagdumala nila, sukwahi kayo lang pagkinabuhi. Ang murag gibidli ang Ginoo ba nga, Moses, imo ng katawhan. Murag daw na something up, there's part of God nga daw, dili siya makaako ba nga, katawhan lagi na ako. Iinga na siguro po no, ang bation sa Ginoo sa dihang ang mga Kristohanon na sa pagpakasala, daw murag dili maako sa Ginoo nga, katawhan ba ginin ako? Nasala sa pagpakasala. And then, suko kayong Ginoo. Atong tanawon sa Exodus 32, 9-10 para masubay gyud nato ang kasuko sa Ginoo ba. Exodus chapter 32 verse 9-10. Ningon diri, ang Ginoo miingon kang Moises, nakita nako kining katawhan o kini usa ka katawhan nga tikig og liog. Stiff neck. Sorry. Sorry pagbasa. Basta tikig og liog. Kasuway mo tikig ang liog. Di yung kalingi ba? Sakit kayo ilingi. So nga na ang pag-describe sa Ginoo. Tikig sila liog. Next verse. Busa karon pasagdi ako nga akong kaligut-gut. Nga ang akong kaligut-gut musila og bato kanila og puuhon ako sila. Apan ikaw buhaton nga usa ka dakong nasod. So sa grabing kasuko sa Dios, nakaana siya, Moses, leave me alone. Padaplin diha. Kay akong laglagong, akong silutan ni, ang iyang kaligut-gut, pasilaob niya, puuhon niya. Kanya, pinaagi ni mo, magtukod kog laing nasod. Pwede kayong himuon sa Dios. Pero kabalo mo, siya gibuhat ni Moses. Ni-intercede siya. Wala siya dingon nga, sige Lord, ikaw bahala. Mo ni kasing-kasing sa leader ba? Sa diyang makasala ang katawhan, ang mga leader, usag yun sa ilahang buluhaton is kanang pag-intercede. Kanang magpakitabang yun sila sa Diyos. Dili ra moingon ng leader nga, sagda na lang. Pero si Moses, usa sa nindot kwaan og pagtulunan when it comes to leadership. Kasi dihang naay problema, ampo siya sa Ginoo. Sa dihang nagpakasala ang mga katawhan, ampo siya sa Ginoo. Sa dihang mupahamtang nagkasuko ang Dios sa mga katawhan, ampo siya sa Ginoo. O ni first response gyud ni Moses, prayer. At kita kay usahay kay last option naman nato ni pagampo. Dili na madas atong kaugalingong pamaagi, Lord, tabangi ko. Pero si Moses, lahi siya. Sa diyang na-encounter niya ang problema, na-encounter niya ang pagsulay, ampo, pakitabang yun siya sa Ginoo, ni-intercede siya. Nga, Lord, ayaw. Unsa naman lahi kasulti sa ubang nasod? Nga gikuha ni mo sila gikan sa Ehipto, aron pamatyon. Murag lain kayo sa dungog, di ba? So, di atong tunguran, nahupay ang kasuko sa Dios. Pero wala, good po, nakalingkawas sila sa silot sa Dios. Because ang nahitaboan ni is adunay pipila ka mga katawhan niining time nga gipamatay. Ningon si Moses, okay, kinsa tong dapig sa Dios, duol mo kanako. Ang mga Levitan tanan ni duol nya gimanduan si Moses sa Ginoo nga mao ni buhaton pamatya tong mga brothers, neighbors, and friends nga nagpasiugda ni nga pagpakasala. So gipatay gyud, gipuog gyud sa Ginoo.
karon kung ang sala pa no, kung karong panahona ba, ang sala gyud is hukman gyud diya sa Ginoo, gyud na mabili na to. So ingana ka seryoso ang Dios when it comes to sin. Dili ka moingon nga nakasala yung katawhan mo nga na si Lord nga sige lang, bawi lang next time. Nakasala na pod, sige lang, bawi lang next time. Dili ang Dios suko gyud siya sa pagpakasala sa iyang katawhan. And that God is serious and that God is holy and He will deal. Nagyud siya ay kaakibat na consequence silot sa sala. And praise God nga atong sala gibayran na sa atong Ginoong Hesus. And if wala ta diha sa Ginoo, kita may mobayad ani adto sa impierno, di ba? So mao ni mahisgutan nato ng New Testament later on. And so mao ni nahitabo no, nganong naabot ta sa gitawag tag kading prayer ni Moses sa Exodus chapter 33 verse 15 is mao ni ang context. Nagpakasala ang mga Israelites. The golden calf incident. Suko kayo ang Ginoo, gusto niyang puuhon, pero si Moses nagpataliwala, nagampo, nangayog, pasaylo on behalf sa mga katawhan. Grabe ang iyang prayer ani nga daw gitrade ni Moses ang iyang kagalingon para sa mga katawhan. Nga Lord, please forgive your people. Pero if dili nimo sila pasayloon, irisan na lang pud ang ngalan ako dinha sa libro sa kinabuhi. Nga si Moses, kaya niyang i-trade ang iyang kaugalingon para sa kaayuhan sa katawhan sa Dios. Grabihan nga leadership, no? Grabe gyud ang kasing-kasing ni Moses when it comes to pag-intercede, paghunahuna sa kaayuhan sa iyang katawhan. And then, padayon ta. And then wala na human ang intercession ni Moses aning chapter 32. Because sa chapter 33, nisulod siya sa gitawag tag tent of meeting. So may tag tent of meeting, temporary ni siya nga tent diin si Moses makigtagbo sa Dios, makighinabi sa Dios ug ang himaya sa Dios mukunsa dato dapita. Because ani nga time is wala pa natukod ang gitawag tag tabernacle. So naa gitawag tent of meeting dito mag-abot si Moses ug ang Dios. Gani ang gingon sa Bible, nakighinabi sila face to face. It means ingana sila kasuod. Si Moses ug ang Dios ingana sila kasuod. Now, arita sa chapter 33. Verse 1 to 3. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, lakaw og tungas ikaw ug ang katawhan nga imong gidala gikan sa yuta sa Ehipto. Padulong sa yuta nga akong gipanumpa kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Nga nag-ingon ngadto sa imong kaliwatan ihatag ko kini. So wala natapos. Wala na putol ang promise sa Ginoo. Okay, nakasala mo, pero makapadayon mo sa inyong panaw. Lakaw mo, and then, og ako magpadala og usa ka anghel una kanimo og papahawaon nako ang mga Kanaanhon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. But this time, dili kumuuban ninyo. Mo ni gingon sa Ginoo. Tungod kay nakasala ang mga Israelites, bugat kayo ni nga salaa. Kay gani ang unang sugo unsa to? You shall have no other gods before me. Nadungog nila to mismo. Ginoo mismo ni istorya. Pero humana to, talikod sila, nilikoy sila. Mo na makahunaw ko nga, bisan pa siguro Ginoo muwali ani, tingog yun sa Ginoo muwali. Kaning tao mulikoy yun. Mulikoy gyud. Apil ko ana kay tawo man ko, mulikoy gyud. Mo nang grabe ang response ato, nangurog sila, nahadlok sila, kuyawan sila, nakabaton sila pagtahod sa Dios. Pero humani ana, nagpakasala sila. So bisan palagi ang tingog sa Ginoo karon nagpipila ka adlaw malimtan na po na sa tao ug mubiya ra po na siya. And then mo gingon sa Ginoo no, tungod sa iyang kasuko
niingon siya nga dili na kumuuban ninyo. Magpadala ko anghel, mao ni mutabang ninyo, puuhon ninyo ning mga katawhan nga nagpuyos kanaan, pero dili na mag-uban ang presensya sa Dios. Dili na siya mismo ang makigkuyog sa iyang katawhan. Mao ning di ampo gyud si Moses. Lord, if your presence does not go with us, do not send us up from here. Kung ang imong presensya dili mag-uban namo, ani na lang mi. Di ba? So, si Moses ang klase sa tao nga dili siya musugot nga magpadayon sa kinabuhi kung dili mag-uban ng Ginoo. Siya ang klase sa tao nga gusto niyang masiguro nga, Lord, dapat naagyo ka. Dapat mag-uban gyud ka. So, niining tungura, gisiguro gyud ni Moses nga, Lord, uban ni gyud mi, kay ug dili gyud ka mauban. Ayaw na lang mig palakwa, ayaw na lang mig kwaa gikan dire. Ayaw na lang mig papadayuna. Nganuman, para kang Moses, God's presence is more important than the promised land. Bitaw no, para asa man nga makapadayon sila sa lampanaw, makaabot sila sa promised land, makapuyo sila, pero ang presensya sa Diyos, wala. So para kang Moses, God's presence is more important than the promised land. And then, para kang Moses, ang tinuod nga panalangin ang presensya gyud sa Ginoo. Kay kaning kanaan yuta nga gisaad sa Dios. Makaingon tag blessing ni. Pero kung wala ang presensya sa Ginoo, unsa man na imong naabot, unsa man na imong nakuptan, kung wala diha ang presensya sa Ginoo, dili na panalangin. Dili na tinuod nga panalangin igsuon. So ang pinaka-importanteng kahimtang sa tao or journey sa kinabuhi is kanang na siguro ka nga nag-uban ang presensya sa Dios o ikaw pod nagpailalom sa presensya sa Dios. Maunay pinaka-importante, pinaka-nindot nga kahimtang. I don't care kung naay kawaladon, I don't care kung naay balatian. It doesn't matter kung naay mga kakulangon, hasta kay naaragi ka sa presensya sa Ginoo. Maunay pinaka-importanteng kahimtang sa tao. Kaya magpulos ba di ay ng sikat ka, niya tanang tao maghugyaw sa imong presensya. Pero ang presensya sa Diyos, wala. Di ba? Dapat ang atong pangandoy dili ng ang kanang barog ta nga hugyawan tas mga tao sa dihang makita nila atong presensya. Dili. Kanang bahalag ikaw na lang usa pero naa ang Ginoo. Kana may nindot. Kay daghan baya karon nga gusto mo sikat. Daghan karon na ninguha gyud nga mailhan, mailado. Pero ayaw na. Ang imong tingwaon nga ang presensya sa Dios kanunay gyud naguban nimo ug ikaw naa kanunay diha sa presensya sa Ginoo. Amen. Because ang success, ang blessing, ang progress wala na ibili kung ang Dios wala diha. Kung wala naguban. Buhata ang tanang, buhaton nimo, kabuuton nimo ang tanang, kabuuton nimo. Pero kung wala ang presensya sa Ginoo, no thanks. No thanks. Walay kapuslanan igsuon no. So sa mga batan-on dire no, para asa man ang inyong kabright, para asa man ang kalampusan sa gitawag tag pag-eskwela. Pero kung wala na pud ka diha sa Ginoo, unsa may kapuslanan ana? Sa mga ginikanan baron daghag mga kabtangan or unsa pa diha, dili na magpulos kung sa atong pamilya pud wala diha ang presensya sa Ginoo. Di ba? Kay bisan si Solomon nga nakabot niya ang tanan. Naa niya tanan? Kaalam, kabantugan, kadato, naa niya tanan. Gani ningon sa Ecclesiastes nga tanan niyang makita iyang yung gitilawan. Iyang gisuwayan. So tanang kalipayon sa ilang kapanahunan, iyang yung gisuwayan. And gani daghan kay siya achievements, daghan kay siya nahimo. Pero niingon siya sa chapter 2 ba na
sa Ecclesiastes nga meaningless. Walay kapuslanan. Vanity. Daw sama ra siya nga nagdakop og hangin. Kisabay nakadakop og hangin na dire. Ingana ang gibati ni Solomon. Wa gyud siya naangkon, wa gyud siya nahuptan. Kay ngano man ang tinuod is that there is always something that's missing kung wala ka diha sa Ginoo. Kung wala ta diha sa Ginoo. Kulang ug kulang gyud. Bisan pag maangkon nimong tanan. Bisan pa siguro wala kay balatian, nimong tanang kalig-on sa lawas. Pero wa kay Ginoo, kulang gyapon na. Amen. Now, ang atong topic is God's presence is what matters most. Ang presensya sa Dios mao'y pinakalabing importante sa kinabuhi sa tao. Ug mao ni ang kinaiya, mao ni ang kinabuhi nga gipakita ni Moses. Nga Lord, if dili mi nimo ubanan, anhi lang mi. Pero adunay moingon tag presensya sa Dios, medyo naay distinction sa Old Testament and sa New Testament. Kaya nga naman, sa Old Testament, ang presensya sa Dios dili siya available sa tanan. Moingon tag presence ni Lord, omnipresent siya. Meaning naa siya sa tanang dapit. Naa siya sa kortes, naa siya ato sa laing lugar, naa siya sa laing nasod, tanan, kadagatan, kalangitan. Da sa Salmo 139, atong tanawon sa Salmo 139, dali, ingon. 139 verse 7, 8, and 9. Ingon diri, where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me. Your right hand will hold me fast. So ang Dios sa kalangitan, sa kadagatan, sa bisan na asang suok sa kalibutan, naagid ang presensya sa Dios. That means ang Dios is omnipresent siya. But when it comes to relationship, wala nag-uban ang Dios sa tanang tao. Relationally speaking ba? When it comes to manifestation sa presence ni Lord, dili tanan gipuy-an sa Ginoo. Dili tanan giubanan sa Ginoo. Personal relationship. But when it comes to omnipresence, yes, naa si Lord sa tanang dapit. Naa si Lord sa, you name it. Unsa nga dapit, naa siya. Kay gani, niingon na ito nga ang kalibutan tumbanan na sa Ginoo. Inga na siya ka-great. Inga na siya ka, He's everywhere. Mura bag ka na yung kuhan ba? Or kalibutan, naguro na nagin ang Ginoo. Tungod sa iyang kadako, tungod sa iyang pagka-great, naa siya sa bisan usang dapit. Dili siya, ingon nga, physical, literal nga, gibahin yun ang Ginoo, 1% diri sa Cortes, 1% sa Ginoo na dito sa may ibang lugar ha. Nasa Cebu, ang 1%, nasa Manila. Dili, God is fully present everywhere. Wala siya gibahin-bahin. Ug wala siya ni manifest in a way nga makita nato sa physical nga paagi. Wala. Because God is spirit. And He fills the earth with His glory. Mo nagisulti sa Psalm. And pero naay lahi nga presence no kaning gitawag tag personal manifestation of God's presence sa kinabuhi sa tao. Now sa Old Testament, ang presence ni Lord is come and go siya. Napa mo? Sa Old Testament, ang iyang presensya dili siya permanent. For example, si King Saul, sa dihang gidihugan siya nga mahimong hari sa Israel, di ba? Ang sagingon, and the Spirit of God
came to Saul. So ang presensya sa Ginoo ni adto kang Saul, nakig-uban kang Saul, o gigamit si Saul. Because sa Old Testament, selective si Lord. Kung naa siya gamiton para ani nga bulhaton, iyan ang gamhan sa iyang balang espiritu. Iyan ang pakig-ubanan. Mo na ang presence ni Lord personally ngadto sa mga tawo nga iyang gipili, sa mga tawo nga iyang gisugo, ug sa mga tawo nga iyang gitahasan sa usa ka bulaton. Mag-uban ang iyang presensya. Consider si Saul. Nag-uban ang presensya sa Ginoo, gani gigamhan siya sa balang espiritu, pero sa dihang ni rebelde si Saul, unsa man, di ba? Ingon dito gibiyaan siya sa balang espiritu. Ug wala na siya uban gani ang Dios aduna na po siya bag-ong dihugan nga hari nga mao si Haring David. Si Samson, sa dihang gipili siya nga mahimong judge, ang balang espiritu ni puyo kang Samson, kusgan siya. Pero sa dihang nagpakasala si Samson, gibiyaan siya sa Holy Spirit. So mao ni ang kahimtang sa Old Testament, ang Holy Spirit, He come and go. And dili permanente ang presensya sa Dios nga nakiguban. Gani dunay mga kahigayunan sa Israel diin nawala ang himaya sa Ginoo. Gitawag siya ikabud. Di ba? The glory of God departed. So, mo ni ang distinction ng atong sabto sa Old Testament, ang presence ng Lord, pwede siyang mawala, pwede siyang mubiya. Ang Espiritu sa Dios, pwedeng muhawa. Pero sa New Testament, lahi siya. Kasi dihang nianhi si Ginoong Hesus sa kalibutan, gani sa nagkaduol na, nagkahapit na ang iyang kamatayon, nga muagi siya ni mga pag-antos, kamatayon, ilubong siya, mabanhaw siya, o before siya nibalik dito sa langit, niingon siya sa mga tinunan. Atong tanawon sa John, chapter 14. John chapter 14. Verse 16. 16 to 20. Ingon diri, ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang hatagan ug laing manlalaban nga mag-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Unsa iyang gipasabotan ni ang Holy Spirit? So, mga muyo siya samahan ug kamo iyang hatagan ug laing manlalaban, who is the Holy Spirit. Unsa gingon? Mag-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So kining si Holy Spirit nga gihatag diri kanato sa iyang mga tinun-an, unang-una kay mao may gisultian sa Ginoo diri, is mag-uban ang Holy Spirit hangtod sa kahangturan. And that means dili siya mobiya. Wala ningon diri nga mag-uban kaninyo sa usa ka bulan. Mag-uban ninyo sa usa ka tuig. Mag-uban ninyo siguro og maabot na kag 60. Ini ka 61 biyaan na ka sa Holy Spirit. Wala gingon sa atong Ginoong Hesus. Ningon siya nga mag-uban ni kaninyo hangtod sa kahangturan. Next verse. Nga mao ang espiritu dira sa kamaturan, nga ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya o makaila kaniya. So dili tanan makadawat. Ang kalibutan dili makadawat. Ang gipasabot ani kadtong mga wala gyud nag-ila sa Ginoo, wala gyud pagtuo sa Ginoo. Kamo nakaila na kaniya. So ang iyang mga tinunan giingnan, kamo nakaila na kaniya kay siya nagpuyo man uban kaninyo og maanaa sa sulod ninyo. And don't you know nga ang Holy Spirit na ana nimo karon, if you are in Christ, if you believe in Jesus Christ, the Holy Spirit lives in me, in you. Mo na giingon sa Ephesians 1:13, atong tanawon 1:13 to 14, Ephesians 1:13. Para masabtan na to ba? Kay basin magunahon na nga
murag wala gud giro ang presensya sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nag-ingon si Lord sa iyang mga tinun-an, naa na ninyo ang balang espiritu nga nagpuyo sa inyo ha, ug mag-uban ninyo hangtod sa kahangturan. Ephesians chapter 1 verse 13 to 14. Dara. Pinaagi kaniya kamo usab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo. Next verse. Siya mao ang pasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdayeg sa himaya sa Dios. So ang Holy Spirit siya ang silyuhan nata sa balang espiritu. Siya ang seal. Kabalo mo unsa ang seal? Di ba pag na-seal timaan na nga okay. Proof of legality, di ba? Legal ni. Now, ang Holy Spirit, siya ang patik na itong mga Kristohanon. Nagpamatuod nga, ikaw, kita, iya nata sa Diyos. And kung kita iya sa Diyos, that means, ang Diyos nagauban ni mo. Di ba? And then, napigingon sa 1 Corinthians 3:16 and 6:19, you are the temple of the Holy Spirit. Kung sa Old Testament, ang presensya sa Diyos, mukunsad diha sa tent of meeting, diha sa tabernacle, diha sa temple. Sa New Testament, ikaw naman ang temple, kita naman. So diri na ang presensya sa Dios ni puyo nato pinaagi sa balang espiritu. Mauna. And Hebrews 13:5 nagingon dito nga Hebrews 13:5. Kani ako ning gisulti para makabalo mo nga naa ninyo ang presensya sa Dios. Naa nato ang presensya sa Dios. Nga nag-uban ang Ginoo nato nga gipuy-an ta sa balaang espiritu. Kay basin humaning wali magduduha gid nga na bagyo ka Lord. Hebrews chapter 13 verse 5. Tara. Bantayi ang inyong kinabuhi nga malikay sa pagkamahigugmaon sa salapi ug himua nga matagbaw kamo sa matagbaw kamo sa inyong mga naangkon karon. Kay siya gayud mao ang nag-ingon. Dili ko gayud ikaw pasagdan o biyaan. So that means ang presensya sa Dios maguban. Ang problema lang kay ang tao mangita yung presensya sa kwarta. Pero ang pasalig sa Dios, bantayi ang iyong pagkinabuhi nga malikay sa pagkamahigugmaon sa kwarta. Nga naman, dili lagi mo na ako pasagdan. Dili mo na ako biyaan. Amen? And daghan patang mabasa diri sa New Testament. Gani si Jesus nag-ingon sa iyang mga tinunan, panglakaw ka mo, di ba? Go therefore and make disciples of all nations. And then ang katapusan na, and I will be with you to the very end of the age. Of age ba to? Of the world. Sa translation na to. So mag-uban siya. Kanila. Of course, kanila nga nituman, kanila nga nagpamuhat para sa Ginoo. Pero sultian ka na ako, if you are in Christ, if you believe in Jesus Christ, you already have the Holy Spirit. And ang Holy Spirit, dili siya mobiya na sa tinuod. Akong klaruhon na, tinuod. Kaya na may pwedeng murag tinuod. Murag makaingon nga na Holy Spirit, pero dili de tinuod ang pagtuod diha sa Ginoo. So ang Holy Spirit ni puyo lang sa mga tinuod nga nituo ug nidawat ni Ginoong Hesus. And dapat masabtan nimo ni nga ang presence sa Ginoo naa na nimo nag-uban. So mao ni mga kamatuoran igsuon nga yes, sa dihang naa na kay Kristo, naa ang Ginoo ni puyo diha sa imong kinabuhi. So, God's presence is what matters most. Why? Nag-ingon sa John 15:5, itong ingon niya nga, for apart from me, you can do nothing. Nganong importante ang presensya sa Dios? Because
Sama sa kanta, walay arang mahimo kung ang Dios wala ka nato. Apart from Christ, we can do nothing. Tinood? So in other words, as Christians, Jesus is the vine and we are the branches. So in other words, ang atong kinabuhi, ang atong kusog, ang atong kalig-on, ang atong panalipod, bisan ang atong pag-alagad sa Dios, bisan ang atong pagtuo, bisan ang atong pagsunod sa Ginoo, mahimo ra na sa dihang konektado ta sa vine. Nga mao si Kristo, Jesus. So lahi ni nga part no, yes, ang presensya sa Dios naa nimo. Pero kani nga part para sa tuwa ni. Karon nga nakahibalo ka nga ang Dios nag-uban nimo, nagpuyo nimo na ang presensya nimo diha nimo, ang atong buhaton is mao ni pagpabilin, pag-abide diha sa Ginoo. Kay ingon ang Bible, John 15:5, for apart from me, ingon si Jesus, you can do nothing. So siya ang nag-sustain sa atong kinabuhi, siya ang naghatag sa atong pagkamatarong, siya ang nagasa sa atong pagtuo, ug siya sad ang hinungdan nga makapadayon ta sa pag-alagad, pagpamuhat para sa Ginoo ug pakiglakaw ni ining kinabuhi. Siya ang hinungdan. Kay sangara man ta og tanan nga gikinahanglan nato naaman sa punuan, naaman ni Jesus Christ. So He is the only connection that we may produce. Ningon pa siya nga that you may bear fruit. Siya ang koneksyon nga gikinahanglan nato diin kita magmabungahon sa atong pagkakristohanon. So mao to no, ang presensya sa Dios naa na nag-uban sa mga nituo ug nidawat kang Jesus. Gani ang balang espiritu ni puyo kanato pagpamatuod nga kita iya na sa Dios ug ang Dios nakiglakaw nakig-uban kanato. Dili mo biya ang Dios, dili siya mo abandon, dili mo salikway ang Dios. So wala tay issue sa gitawag tag presensya sa Dios diri kanato. Pero mao ni. Pero ang issue is kung kita nagkinabuhi ba sa paagi nga nakiglakaw ta sa Ginoo, mo ni issue. Nakig-uyon ba ta sa iyang kabubuton? Mo ni issue. Nagpailalom ba ta sa iyang pagdumala? Yes, nangangkon ta na ang presensya sa Ginoo. Yes, kabalo ta sa kamaturan nga ang Dios nag-uban kanato, gani gipuy-an ta sa balang espiritu. Pero ang pangutana o ang issue ani mga Kristohanon is nagkinabuhi ba ta sa paagi nga nakiglakaw kita sa Ginoo? Or nakig-uyon ba ta sa iyang kabubuton? Sa atong pagkakristohanon, we always claim nga, Lord, wala ko'y mahimo kung wala gyud ka. Tinood? Yes, absolutely true. Pero ang irony ani igsoon, ang binali ani nga kailan mo irony? Pero ang ironic lang ani is that kitang tanan nagtuo nga ang Dios naguban nato. Kitang tanan nagtuo nga ang Dios daan nato, ang presensya sa Dios nagpuyo sa atong mga kinabuhi. Pero we don't want to depend on Him. Pero dili ta magkinabuhi nga daw gipakita nato nga ang Dios naa gyud nga nagkinahanglan kita sa Ginoo. Ironic kayo ni. Kay kitang tanan sa atong mga pagampo apilon gyud nato nang gingon nga Lord wala ko'y mahimo kung wala gyud ka. Pero ang pangutana dala, do you depend on God? Daghang nagtuo pero dili gusto magkinabuhi nga daw ilalom sa presensya sa Ginoo. Actually, sayon ra kayo nga ipamulong ni Lord, wala gyud ko'y mahimo kung wala ka. Pero kani, i-test na to atong kaugalingon, i-test na to atong kinabuhi. Kung tinuod ba ni nga wala gyud tay mahimo sa in a different sense. In one sense, yes, wala tay mahimo bisan og ang tao dili siya muila sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanan. Ang Dios padayon man nagatiman sa tao, natong mga Kristohanon, bisan dili nato ilhon ang Dios. Ug dili ta aware nga si Lord ay naghatag kusog, nagpanalipod, nagpakaon natong matag adlaw. Bisan dili ta aware na tinuod nga ang Dios maoy nagbuhat, naghatag nato aning tanang panalangin, tanang panginahanglanon sa tao.
bisan og dili ta aware ni ana. Pero karon kay aware man ta nga ang Dios now ato ning itest kung tinuod ba ni atong pag-claim nga Lord wala ko'y mahimo kung wala ka. So pangutan na imong kaugalingon, how many times did you start your day without seeking God? Kay moingon tag Lord wala ko'y mahimo kung wala ka. Pila man ka mga adlaw pila nga kahigayuna nga gisugdan nimo imong adlaw nga wala ka nangita sa Ginoo. Kay kung nangita ta sa Ginoo, that means nagkinahanglan ta niya, di ba? That means nagkinahanglan kita sa iyang presensya. And then how many times man ta nga niadto sa trabahuan, sa eskwelahan or unsa man nga lugar, pero wala man lang ta una nakapangayo sa guidance ug protection sa Ginoo. Kay mo ingon ra ba ta wala ko'y mahimo kung wala ka. Pero ang pangutana sa pagsugod pa lang sa adlaw, sa dili pa ka mudong sa trabaho sa eskwelahan, nangayo ba ka giya? Kaya ang tinuod nga nag-ingon nga wala ko'y mahimo kung wala ka kanang mga tao nga nangayo giya kanunay sa Ginoo. And then, how many times did we fail to ask God's help because we rely on our own strength and solution? Pila naman ka mga higayon nga wala ta, pakyas ta nga mga tabang sa Ginoo. Tungod kay nagsalig na ta sa atong kaugalingong kusog og solusyon. And then, how many times did we rush doing something yet have not took the time to pray? Pila naman ka mga higayon nga daw nagdali-dali tagbuhat sa usa ka bulwaton pero wala man lang ta nakapangayo sa Dios or nakaampo sa Ginoo. Kung unsa ba ipadayon ba ni buhaton ba ni nako Lord? Kay maingon man tag wala tay mahimo kung wala ang Dios. Pero ang pangutana sa atong mga desisyon buhaton sa kinabuhi, nagkonsulta ba ta sa Ginoo? And amazing kayo ning kinabuhi ni David, no? Ang iyang mga desisyon, ang iyang mga buhaton, nag-ingon dira nga, and David inquired the Lord. Usa sa nindot nga kinaiya, or tungod na makaingon ta nga si David is a man after God's own heart because pirmi gyud siya nangita sa Ginoo. Pirmi siyang nangandoy sa Ginoo, pirmi siyang ni-inquire sa Ginoo. Na siya'y pag ilang tinuod gyud wala gyud siya mahimo. Bisan ang tanan niyang buhaton sa matag adlaw nagkinahanglan siya sa tabang ug giya sa Ginoo. And then how many times did we make decisions without his counsel and wisdom? How many times do we live each day without God's word kani? Kung maingon ta or mangkon ta nga wa tay mahimo kung wala ang Ginoo. Pero pamalandungin pila na ka mga adlaw nga nahuman na lang ang imong adlaw nga wala kay pulong sa Ginoo. Kasi pag maingon tag Lord wala ko mahimo, Lord na imong presensya yes, pero ang imong pagkinabuhi ba, ang atong pagkinabuhi ba nagpakita nga nagpailalom kita diha sa presensya sa Ginoo. And atong pangutanon atong kagalingon, how many times do we live each day without God's word? Kanino atong i-evaluate igsoon. Because if we are honest, daghan kayo tagihimo nga walay labot ang Ginoo. Bisan kita mga Kristiyano na daghan kayo tagihimo nga walay labot ang Ginoo. Daghan kayo tagiplano nga dili sumala sa iyang kabubuton. Ug daghan kayong higayon nga nagsalig rata sa atong kaugalingon. Mao nang usahay no nga kutob na lang gyud sa ngabil ni atong kanang claim ba. Kutob na lang gyud sa ngabil ni atong pagsulti nga wala ko'y mahimo Ginoo kung wala ka. Pero sa atong kasing-kasing ug pagkinabuhi sukwahi. Kay daghan ang mga kapanahunan, daghan ang mga adlaw nga daw nagkinabuhi ta nga wala ta nagkinahanglag Ginoo. Daw nagkinabuhi ta nga atong gihunahuna og giisip nga murag wala ra ang Ginoo. Now kita mga Kristiyano kabalo man ta nga gipuy-an na ta sa Dios sa balang espiritu. Gani ingon si Jesus nga if you love me,
obey my teachings, I and my Father will make our home in them. So ningon si Jesus ana sa John chapter 14:23 atong tanawon. John chapter 14 verse 23. Hapit na ni Igsoon. Oh. John chapter 14 dara. Si Jesus bitubag ug miingon kaniya, kun ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magtuman sa akong pulong. Ug akong amahan, ug ang akong amahan mahigugma kaniya, ug muanha kami kaniya, ug kami mupuyo uban kaniya. So this is the beautiful picture of God's presence sa usa ka tawo. And what does it look like nga naagyod ang presensya sa Ginoo ug ang tawo naagyod nagpailalom sa presensya sa Ginoo? Kani kung ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magtuman sa akong pulong. So ang tawo nga nagtuman sa Dios, nagsunod sa Dios, nag-obey sa Lord, nagkinabuhi ilalom sa iyang kabuton, sila tong tinuod nga tawo nga gipuy-an nila nga ang Dios nakig-uban kanila ug sila nakig-uban sa Dios. Mao ni ang pagpamatuod igsoon. Amen. And unsaon ni pag-relate na to ang prayer ni Moses o kaning giingon ni Jesus nga apart from me you can do nothing. Actually nakita na ko nga si Moses ang diri sa Old Testament ang nakapuyo gyud sa giingon nga apart from you I can do nothing. Apart from you Lord I can do nothing. Kay niingon man siya, if your presence will not go with us, do not bring us up from here. So iyang giila nga ingana gyud ka importante ang presensya sa Ginoo para sa iyang kinabuhi. Makabot nimo ang tanan, mahuptan, hupot ka mga bisan unsang kabtangan sa kinabuhi, unsang achievement ang imong maangkon, musikat man ka, ibutang man ka sa mga dagkong posisyon, pero kung wala ang presensya sa Ginoo, I tell you igsoon nga dili gina magmapuslanon. Sama kang Moses sa matag adlaw atog yung ilhon. Lord, kung dili ko nimo ubanan, dili ko mo padayon. And ingon nga mga Kristohanon, ato gyud pod ilhon nga apart from Jesus Christ, we can do nothing. Kay kaning kinabuhi lang nato daan, iya man ni sa Ginoo, dili man niya ito So kana lang mismo, kinabuhi lang kusog nga naan ko nato sa matag adlaw. Pagpaila na nga wala gyud mahimo ang tawo kung dili patungod sa Ginoo. Pero lagi atong bantayan ni igsoon ang atong pagkinabuhi. Kung napakita ba nato ang gitawag tag wala ko'y mahimo kung wala ka. Kung nagsalig ba ta, nagsunod ba ta, o nagpailalong ba ta sa pagdumala sa Ginoo. Because ang tinuod nga presensya sa Dios kanang siya ni puyo nimo o ikaw nakiglakaw kaniya. Amen. Kung gusto kita makasinati sa realidad nga ang presensya sa Dios naagid nato, then we should, as Jesus said, remain in me and I in you. Amen. So hinumdumin nino nga walay laing pinaka-importante diri sa kinabuhi nato kundi ang presensya sa Ginoo. Kay kung wala ang presensya sa Ginoo, walay tinuod nga kalipay ang tao, walay tinuod nga katagbawan ang tao, walay tinuod nga kalinaw ang tao, walay tinuod nga purpose ang tao. Walay paglaom ang tao. Mao nang ikaw karon wala pagyud diha sa Ginoo.
tinguhaa nga ang presensya sa Dios siya mismo mupuyo sa imong kinabuhi pinaagi sa balang espiritu. Tuuhi si Ginoong Hesus, dawata si Ginoong Hesus, ug maangko nimo ni nga presensya sa Dios magauban kanimo karon ug sa walay katapusan. Ug kung ikaw Kristohanon nasayod na ka nga naa na kay Ginoo pero wala ka nagkinabuhi daw sa paagi nga mapakita nimo nga nagpailalom gyud ka sa iyong pagdumala o kabubuton ug ang sa iyang presensya, then sugdan na to. I-renew na to pagbalik nga sa matag adlaw atong tinguhaon nga Lord, dili ko magbuhat, dili ko magpadayon ning kinabuhi kung wala ka. Kung dili ka mag-uban, kung dili ka nako unahon, kung dili ka nako pangitaon before anything else. Amen. Ang Dios magauban ka natong tanan ug siya usab ang atong pakigubanan samtang naapata ning kinabuhi ahigsoon. Amen. Magampo ko. Sa worship team paliw ko sa matag adlaw lang. Let's close our eyes. Hallelujah, Father God in heaven. Salamat Ginoong Dios sa imong mga pulong karon. Salamat Lord nga naana ka diri sa among mga kinabuhi. Ang imong presensya Lord nipuyo na sa among mga kasing-kasing. Ug ikaw o Dios, whether aware me or dili, mao gihinungdan nga buhi pa mi, mo hinungdan nga nakapadayon pa mi tungod kay ang imong presensya naa naman namo Ginoo. Lord, nagsaad ka nga dili minimo biyaan, dili minimo pasagdan, magkinaunsa man ang among kinabuhi, Lord. Nagsaad ka nga mag-uban na gyud ka kanamo Ginoo. Lord, tabangi mi nga amo usab puy-an Ginoong Dios ang realidad nga naa na kanamo ug nga muguyon mi, makiglakaw mi diha kanimo Dios. Ingon nga kauban ka kanamo Ginoo. Salamat Lord nga dili ra unta kutob sa ngabil ang among pagsulti, ang among pagconfess nga wala mi mahimo kung wala ka, kundi amo gyud ma-apply sa kinabuhi sa matag adlaw, sa among mga before sa among mga buluhaton, before sa among mga tumong nining kinabuhi ikaw ug ikaw gyud ang among mauna Ginoo. Lord, pasaylo ami. Kay daghan kayong mga panahon nagmapakyason mi. Daghan kayong mga panahon nga nasalikway ka namo Ginoong Dios. Nga nagbuhat mi sa mga butang nga dili uyon sa gitawag og imong mga katawhan. Dili uyon ang among pagkinabuhi diha sa imong mga pulong. Daghan kayo may mga giplano Lord nga wala kay labot. Daghan kayo may nahimo na sa mong kinabuhi nga wala mi nagpakisayod kung mao ba gyud ni ang imong kabubuton Ginoo. Lord, pasaylo ami sa among mga kalapasan, pasaylo ami sa among mga sala Ginoong Dios. Ug tabangi mi nga amo gyud makinabuhi sa matag adlaw, amo gyud tinguhaon nga makauban ka. Samba